Isaiah 66. Kini ang giingon sa Ginoo. Ang langit mo'y akong trono ug ang yuta mo'y akong tumbanan. Busa unsaon man ninyo pagbuhat og balay alang kanako, ug unsa mang dapita ang inyong ikahatag kanako aron himuon kong pahulayanan? Ako'y nagbuhat sa tanang butang busa, ako kining tanan, nag-ingon ang Ginoo. Apan ang akong kahimut-an mao ang taong mapaubsanon, mahinulsulon ug mahadlokon kanako. Ang katawhan nagpatuyang pagbuhat sa ilang gusto, managsamara alang kanila ang pagpatay og baka aron ihalad ug ang paghalad og tawo, ang paghalad og ngating karnero ug paglunggo og liog sa iro, ang paghalad og uhay o dugo bahinuon sa baboy, ang paghalad og insenso ug ang pag-ampo ngadto sa mga Diyos. Kalipay nila ang pagbuhat sa ilang gusto ug pagpanamastamas. Busa hatagan ko sila kasakitan ug pahiagumon ko sila sa ilang gikalisangan. Kay sa dihang mitawag ako, wala gayoy mitubag, ug sa dihang misulti ako, wala gayod sila mamati. Gibuhat hinuon nila ang dautan, ug gipili kadtong wala ko kahimut-i. Pamati sa pulong sa Ginoo kamong nagtuman kaniya, miingon ang inyong kaigsuunan, nga nasilag ug misalikway kaninyo tungod sa akong ngalan. Himayaa ninyo ang Ginoo aron makita namo ang inyong kalipay, apan sila hinuoy maulawan. Pamati, may kaguliyang sa syudad, may tingog gikan sa templo, tingog kana sa Ginoo nga nanimalos sa iyang mga kaaway. Ang akong balaang syudad sama sa usa ka babae nga umaanak, sa wala pa gani siya magbati, nanganak na siya. Sa wala pa siya batig kasakit, nanganak na siya batang lalaki. May nakadungog na bag hitabo nga sama niini? May nakakita na bag sama niining butanga? Mahimugso ba sa usa lamang kaadlaw ang usa ka nasod? Mutungha ba sa usa lamang kagutlo ang usa ka katawhan? Kaysa dihang nagbati ang Sion, nanganak dayon siya mga anak nga lalaki. Tugutan ko ba nga siya magmabdos ug unya dili pa anakon? Takupan ko ba ang taguangkan? Ako nga naghimo nga mahitabo ang pagpanganak, nag-ingon ang Ginoo. Duyog sa kalipay sa Jerusalem o pagsadya tungod kaniya kamong tanan nga nahigugma kaniya. Duyogin ninyo siya sa kalipay, kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo ug mabusog sa iyang mapinanggaong dughan, aron kamo moinom nga malipayon sa iyang daghang gatas, kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba o padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran sama sa nagbaha nga sapa, sama sa usa ka bata, magsuso ka og kuguson kaniya og hagwaon. Sama sa anak nga lipayon sa iyang inahan, lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inikakita ninyo niini magmalipayon kamo o mabaskog kamo o magmalig-on ang inyong lawas. Unya masayra ninyo nga ako ang Ginoo mutabang niadtong nag-alagad kanako. Apan pahamtangan ko sa akong kasuko ang akong mga kaaway. Kay makita ninyo nga moabot ang Ginoo taliwala sa kalayo,
Dala ang iyang mga karwahe nga sama sa limpulos aron pagpahungaw sa iyang kapungot ug pagsunog tungod sa iyang kalagot. Kay ang silot sa Ginoo ngadto sa mga tawo ipaagi niya sa kalayo ug sa iyang espada. Ug daghan unya ang iyang mapatay. Nag-ingon ang Ginoo, mga matay kadtong nagbalaan ug naghinlo sa ilang kaugalingon aron mangadto sa mga halaran sa mga Diyos-Diyos. Ug ingon man ang mga nagkaon og karning baboy, mga ilaga ug uban pang hugang mananap. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug unahuna ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan, manganhi unya sila ug makakita sila sa akong pagkagamhanan, ug magbutang akong ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahibilin kanila ngadto sa Tarsis, sa Put, sa Lud, ug ngadto sa Tubal, ug sa Javan, ug sa mga pulo nga atoa sa layo nga wala makadungog sa akong pagkabantugan ug wala makakita sa akong pagkagamhanan. Imantala nila ang akong himaya ngadto sa kanasuran, ug dad-on nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuonan aron ihalad kanako. Magsakay sila sa mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno, ug mga kamelyo, ug mangadto sila sa akong balang bukid, ang Jerusalem. Ihalad kamo nila nga ri kanako ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa ilang halad nga uhay mga sinulod sa limpyong sulanan. Himuon kong mga pari ug mga Levita ang uban kanila, nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga mulungtad hangtod sa kangturan ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta nga akong himuon, nag-ingon ang Ginoo. Mulungtad usab hangtod sa kangturan ang inyong mga kaliwat. Matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlaw ipapahulay ang tanang tawo musimba kanako sa Jerusalem. Ug makita unya nila ang mga patayng lawas sa mga tawo nga misupil kanako. Dili mga matay ang mga ulod nga mukutkot kanila o mapalong ang kalayo nga musakit kanila o kaligutgutan sila sa tanang katawhan.